ay panahunay, init kisanan, gigutom pa ta. Sus! Kapag kita ni puti, ito man sa ta. Kita na product, grabe nga mga puti, be. Lah, kani nga product, kay marang puti na jaguan ni. Ay, kutag number, be. Arara, tawagan to palit, be. Hello sir. Hey sir, good morning. Sir, kanang available na tong product, sir? Yes sir, available pa siya. Order ka? Oh, ganahan ko, sir. Pwede ta maka-visit na, sir? Oh, sige sir, visit lang dali sir. Anytime sir, visit lang dali. Sige, sir. Pwede pa send sa location, sir? Oh, sige sir, ako sa location sir ha. Sige. Sige, sir. Salamat, sir. Salamat po sir, bye-bye. A few moments later. Ay sir, ikaw to. Habasit. Hi, sir. Ikaw to kong kastorya sa telepono, sir. Ay, yes sir, ikaw tong kuhan ganiha. Sabon di mo no? Oh, yes, sir. Sabon, sir. Sakto ka na sir. Wala kang masayo pagidolan. Dali ang proseso. O pagkaadlaw, puti na ka ditso. Ay si sir mo na tong product. Kita ka na sir? Sir, mga yung product, sir? Sama na, sir, na murang nagpakimas mo. Bugas nga na ibit, sir. Oh, sir, mau na kaya team sir, mau na nga product sir, mau na nga sabon. Karon, kamitag karon, di ba? Puti ka dayon. Sige, sir, excited ako na. Sir. A few moments later. Sir, okay na, sir. Puti na kayo ko, sir. Puti na kayo ko. Wow! Sir, ikaw to ganyan sir? Puti, gali mo sir. Uy, puti na ka sir, puti na ka. One day pag ha? Sir, sir, ano lang sir? Picturean ti ka sir para makita to ang result of progress sa imong pagkaputi. Ha? Sige. Photographer. Suti ni akong suti. Yes, sir. Sige, sir. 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 Isa baga sir. Sino ni sir? May connection na sir. Good. Iyay, wag na pa'y kuwang, sir. Magbati, may tanahon. Ikuan, ipagawas mong ipon, bi. Anak, good. Iyay, sir, pwede pagawas mong dila. Anak, good. Pagawas dila. Sir, last. Ipiyong mata, sir. Anak. Good, sir. Nice position, okay? 1, 2, 3. Sir, okay na, sir. Kilada na nga eh. Okay na. Okay na, bidaya ni mo. Okay na. Si Kanday na. Puti, naging agya niya lagi. Sharok. Ikaw na, sir. Yes, sir. Okay, sir. Inaya lang, sir. Sir. Unforward. Iwi yung ulo sa left side. What's up, sir? Parang tag-zoom there, sir. Iwi yung baba. Kana. Perfect. Smile. 1, 2, 3. Last day na yun. Ha! Karoon ini. Puti na kayo ko ni. Ay, sir. Uy, sir. Sa wakas, last day na ni mo ron. Puti, nagikastanan. Grabe na yun. Mura na kag diwato. Ang babae, diwata lang ka. Laki man ka. Ha? Ikaw, manamos na. Last day na ni mo. A few moments later. Bisa. Ay, ako na lang. Last day na mo. Sir, last day mo ron. Ipagawas ang simod. Na, siga yung mata. Siga mata ba? Kumot, ikuta sa ulo. Iwag. Kana, perfect! A few moments later.
Sir, excited na kay kustaran, sir. Excited ba ka no? Oo. So, ako masulti mo. Huwag ka na sa'yo gidulan. No? Kapag ano, puti na igas na lang ka ron. Oh, sir? Oh, last day naman ron. Last day? Puti na igas na. Ganahan naman kita sa progress. Pwede di ako katanaw. Tawag mo progress ha. Mauni mo ang day 1. Hala, puti. Ano ko, sir, sa? Ano mo day 1? Kani, mauni mo dito. Sure ka, sir. Epektibo ako. Oo, dito. Puti. Mauni ang day 3. Hala! Day 3 sa. Puti na ka. Kunya, mauni ang day 4. Oh, day 4. Diba? Pinakaputi ang lastanan. Diba? Puti na kayo lastanan dito. Birthday puti na, sir. Inaanak ang pinakaputi sa mga, sir. Last day man mo, sir, ron. 4th day na mo ron. Awa. Birthday puti na, sir. Inaanak kalindot ang product. Inaanak kalindot ang sabon, sir. Awa, sir. Nindot kayo. Okay, bro. Kayo, sir. Nindot kayo. Nindot kayo, yun. Pirti ka nindot sa inyo, hang. Kamera. Visit ka, wanga ka. Sir, sa ayo, sir. Ay, kukon ko, anak. Pirti mo, sir. Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nga nung tabis kay kadto, animal kay kang dako.